So, wari ka everyone? So, guess what? Hainisab kami ini kuman. Pero before that, anak matod iban kuman sila Ma'am Cora with her daughters, sila Ma'am Ninin, si Ma'am Teng, and Clau Clau. Pasingod matod kami sa secret place. Kunahin mabusog tang tanan. Wow. Anyways, kuman is not an ordinary day. Kaya nga no, pangutan na daw ko be. Bitaw, kay birthday the advances sa amo wala inabutan ni na head si Ma'am Cora. The advance jud ang pagsiliprar kay holiday na sunod adlaw. So, mo to, mabusog pud ang tanan. Bitaw na ipud amo i-surprise niya para kay ma'am. Dili alam na ako i-detailed ha, kay basta hindi na mo ma-surprise pud. So, walam ta magdahom na abot na di ay ta sa secret place na ako giingon. Walain kundi ang payag niningay. First time po na ako nakaaringan he. So, it's a perfect place. Perfect place sa gusto ng peaceful na surroundings. Sa gusto mag-isip-isip sa kanang peaceful mind data. Dili siya karazo gubot. Halabira, gora na. Ang ila matod may offer nga ni is more on barbecue na aslay siki, wings, picho, hotdog, liog, paskin, ug iyang pagigugma. Bitaw, daghan sila barbecue nga he. Bali, daghan may option ba? Kakroy ba? Anyways, dibo ay na kami din kaya nagsiabot ng iba ng mga katrabaho. Joy patughiatan kadali at isar mag-start and mukbangan. Istian, celebration. Social to oy. Naglingilingi ko ba? Curious ko asa sila nag-barbecue. Naraman di ay sa kilid. Bantog ranghut kaayo. Abot naman di ay sila. Katugan ni surprise ako giingon. Hapit ko makalimti, marazo nakapansin si Ma'am Ting. Kay wayasab ko kabantay. Grabe nag-isip ako ini na time and sound pag sekreto pagkuha sa cam. Ugunta di mapansin ni Ma'am. Ako gitry gi-zoom in. Nag-isip pa siguro ni sila on sound pag timing na di makapansin si Ma'am. Sila gidaya. Kinataod-taod man anay. 2 minutes later. Nahampa, nagpasigaw na ko diri. Kay manuyod na sila. Ready, set, go! Kamera piliagi pagkatigaw tayo. Nagabay kami ano sila? Ilaw lang may agi pa sa man, baja. Bayo sa mga katalbot mo. Tapos walang amurag yan kung malabsan tani mangkitan ta daya. Wala kami. Yan iso kami kitiban na. Dili mo ka maglaw nga maglipsik ako dahil. Abat pa. Bali kami ate ko. Di pagka-timing sa tanda naging kuray. Naman sa center table. Kadabo sa gi-order. Kadabo sa handa siya. Di magtaka sa barbecue na. Klase-klase sisaan. Kalami bagan. Ako sabi nag-edit ko man daguto magtanaw. Balik kompleto ng all. So let ma'am huyot the candle na. So, bali tapos na kami sa makaon, guys. 2 seconds na ang kaon. Fast forward yarn. Ng ano kang jud ang bilin. That means gutom ang lahat. At syempre, pagkatapos ng kainan, uwi na. Napansin ko, kadabo ba sa gazod mga tao din yung mga hino? Bisan ano pa kalazukan yun gazod. Emisip gazodan nila barbecue. Unaffordable pa. Dito nagtatapos ang aming munting selebrasyon. Again, happy birthday ni ng Ma'am Cora.